three, to! 1, 2, 3. Nagka-istorya mi ni Freddy Roach mga idol. Ako kuno'y training ni Bay Ramon. 1! Alam mo naman, Kamu to. take off. Oh. 1! Okay. Ayaw ba ang box agad? Look, sir, look. 3! Wala! Ala, okay. Take off. Oh, take off. Ay, ano pa? Oh. Di, kung ibutan, baso man. Anak, bay, anak. Ayo, anak lang. Ala lang. Okay. Paspaso na to, bay. Okay. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, to. 1, 2, 3. Di ba na? Ana ba, ana? Simple ba? Bueno, kuliyong mo kayo. Dili, ang imong ginuhuna ba? Baso raman. Ana, tupong imong tel, tupong. Ana. Iguman, iniglayat, ianang kamot, dinibilang ka ng tel. Okay. 1. Sige. Ana. Ayaw, ido pa. 1. 3. Paspaso na to ha. Sige, kana. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Pasay man. Pasay ka man. Pasay. Wala gid magkalimaw ang mong training mga idol ni sayo naman hinuon si Bay Ramon. 2. Take off. Kana. Ayaw sa pungi. Ayaw imong hotel. Kana. Dapi. Sige. 3. Saka. Nga, oh. Na. Mura magbayot ba naman? 1. Take off. Oh, kana. Ni-request si Bay Ramon mga idol nga mag-ensayo pa kuno mi karon kay ang mga Koreano, Amerikano ug Hapon iya kunong papel dihon.